Nauyab? Wala. Ano? Anyara ko ikatok. Talk ra na. Yes. Yang iyahang advice ayaw mong gunog makikommunicate. Ano man kasi communicate? Ay. Mutuo ka niya? Na yung iyayaw? Dili na siya ka-communicate kayo kay wa man siya yung cellphone. Ay! Mo logo siya ka-communicate. Sakto. Wala siya cellphone. So karon naka-chat ra siya kay nung lang siya na cellphone. Mao ka. Mo dili communication is the key. Communication is not the key kung wa kay cellphone. Pero masyada gyapon kung mag-meet up mo. Unsa imo i-advise niya para magka-cellphone siya? Ya plano ra ba niya maatog Japan na ni cellphone wala? Naman na siya yung work so padayon ra sa imong work. Sa among family. Sana all ay business. Yeah, og na kay pagama nga balay. Nako ra palit na ami baligya haloblag. Construction supply. Ni promote pagod siya. Mensahe naman sa mga kaugalingon na lang. Ayaw ipagawas imong tanan sa girl or babae. to someone. Dapat magbilin ka sa mga kaugalingon. Yes. In percentage, pila ka percent ang imuha og sa imong hatagan? Just 70-30. Asa man ka na dapit? Mga 30%. So 70 imo ihatag. Like mo give mangug ko. Pero at least naapay 30. Yes. Ikaw na kay ka. Sorya? Sakto iyang giingon. Magbilin dapat ka sa imong kaugalingon para dili ka masakitan kay kaagi na nanako. And dapat pod ayo si panglibre sa bayi kay magasto imong kwarta. Ana guna siya. Mga anak. Sinabot ra po mo. Yes. Sige, bye-bye na ta. Bye.